Hello, what's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. And it's been 3 months. 3 months ko wala naka-upload. June, July, August, September. 4 months day. So 4 months. So gimingaw ko ninyo mga idol. Sa katong mga nangutanang anong wala daw ko vlog. So na busy ko gamay. Bisag gamay ra kong duty pero busy kay ko kay nasa ko yung mga gipangatiman lain. So karon mga idol, para lang na ko ma-upload and para lang na ako butang sa akong ma-content kay akong watch hours good kay ni ubos. So karon mga idol is akong buhaton ang content nato karon is unboxing. So kani sapatos ni siya mga idol nga napalit na ko nga barato na lang kaayo. So kay ba ko dili ni siya hype, dili kay ni siya ingon nga nindot nga sapatos pero man na lang kay at least ba barato asa man ka from gikan sa mahal ni basta barato lang kani siya. So ato na sugdan, let's start in 3 2 1 boom. So before anything else day mga idol, kani akong kuan kani basin makabantay mo ani never mind lang ni siya kay wala ra ni siya no. So part ra ni sa among kuan basta you know na. So let's start na mga idol. So kani siya mga idol is napalit original price ani niya mga idol is from 2,600. So napalit na ko siya for only kuan na lang 400 pesos. So 400 pesos na lang akong palit ani mga idol. So prepare ni siya tong last na kong gi-unbox katong nasa kuan kung nagtan-aw mo sa video, nag-vlog pug ato pag last. So ipakita na ko yung mga idol. So 3 2 1 boom, dara. So New Balance mga idol. So mo ni siya New Balance 574. So napalit ko ni siya mga idol 400 pesos na lang from 2,695. So dara. Klaro ra ba? So 2,695 ang palit na ko ani mga idol. Di napalit na ako siya, gi-sale man siya. So karon mga idol, pandemic, daghan magud og mga sale sa mga mall. So ang New Balance ga-sale gud sila sa ang New Balance. Ambot lang ka sa boutique kay kini sa kuan ko ni napalit department store. So ang price lang ani kis mura siya mga 70 o 80% o 90. Mga around 90 na kay 400 naman lang siya. So napalit ko ni siya mga 400 na lang. So ato na ablihan mga idol kay para makakita na mo. So dara. Tadang. So nausab nang iyang kuan, kay ako ning gablihan nakita nang kuan ni. Ako nang gablihan. Totoo ko ni napalit karon la ko gi-vlog kay wala na ko yung content. Wala po ka sa katong mga nangutana okay content, okay shoes vlog. Wala na ko ka kuan kay sirado na mo kay yan ri uban. So dara pa. So red gihapon siya mga idol kay mo may lang available nga size. Daghan siya color pero ang available nga size good nga dagko say 7 man ko kay kuan ra. Red ra siya so kinin lang red akong gikuha. So New Balance 996 di siya dili siya 574 kani ditong 574 kini. So kini siya kay New Balance 996. Kini siya. So muni yang box. Isa sa box. Tubangan. Kilid. Na. So talian tayo. Dayon. Muni siya ang sapatos. So wide ni siya mga idol. Kung size 6 ni siya, sigo sa 7. So kani size 7 men's man ni siya. So sigo siya nako. So buhatan tanig montage. Let's go. So ato ni tan-awon mga idol kung para niyo nindot ba? Para ako nindot raman kay 400 na lang good. So di ba? So kani siya dili lang sad ko ni siya isulob kay syempre kay bawo na mo sa uban mga subscriber na to da kay bawo gina sila. So kani siya mga idol dili siya liston mura siya kini mura garterize lang siya kini. So kung maghubo ka dili na ka magliston kay mura kuha na sa daan ba. Then velcro type ra siya mga idol. Imo siyang ikuan ana adjust na siya kini siya ma-adjust na ana so igsud nimo para so largo mong tiil kay ano ra siya
Kay dili man siya di naman siya lace lang, mura siya kanang garterize lang ba. Na mainat ra siya, ma-adjust ra siya sa kuan sa muntil, gidakon sa muntil. Dayon oy natangtang. Bayad na to. Sayang. Dayon i-velcro nimo. Pak, pwede mo ilak. So may siya mga idol. So pwede ni siya pang casual. So pwede siya pang casual, pwede po siya pang running. Pwede siya pang running. Na. So ang original price. Kita na pang price. Kita ra? Kita ra ba? Pwede ang focus. Uy, focus. Hindi siyang focus. So original price is 2,695. So katong ganahan mamalit dag mga sapatos mga idol, katong mas neutron mamalit og sapatos kay daghan og sale padong Pasko, pang gift ninyo, pang Christmas gift ninyo, ug nabo mo'y pang tagaan, kung or nasad mo'y pang or inyo personal use. So di ba? So or pang resell. So pwede ra sad mga idol karon gyud nindot ipamalit og sapatos kay daghan og sale ron tungod sa pandemic nangalugi. So muna siya kini, muna katong gi-unbox na ko pagkuan pag last kini. Then kini muna karon. Kani siya, gisale ni siya pag last mga idol is 700 pesos from 26 gyapon, then kini siya is 400 na lang karon. So ayos pud kayo, di ba? And thank you so much for watching. So moro to mga idol para na lang ko ma-upload. And thank you so much for watching, and please don't forget to subscribe, hit the notification bell para ma-update ka sa akong mga bagong videos. And bye bye. See you again sa akong sunod na vlog.